Unsay ako New Year's resolution? Ayan, ako'y una ha. Cooperate mo. Unsay inyo New Year's resolution. Pwede nyo itawag. Actually, duha ka buok niya akong paningkamutan. Kamu sunod. Ay, ako sa dayang i-greet og Happy New Year, Merry Christmas and Happy New Year. Uban sa imong pamilya, duty me karon sa Old Terminal 280. Butay pangalan, Sir, Ma'am, Brad, Sis. And Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo na nag-duty sir karon sa Old Terminal. Alright. Ang akong New Year's resolution, mga igala, una-una, akining ginatawag na to og diet. Actually, 2016 pa man nga resolution. Wa man yun ni aprobahe. 2016 pa ning resolution ako. New Year resolution 2016 yung mag-diet. Nagkadako man noon itong timbang. Na-obese man noon taan eh. Wa pag yun, pirmahin ng resolutionan eh. So karon ako na po ning ipasa ni nga New Year's resolution ako nga mag-diet. Inubanan ka na sa exercise, ha? Sayog mata, exercise. That's my New Year's resolution. Beda-beta doon yung suwayan, be. Ay, si Alice Del Moso. Happy New Year sa inyo, daha, Ma'am Alice Del Moso. Naminaw sa to karon sa may Old Terminal. Good morning. May utos sa inyo handa. Ayan. Mag-diet. 2016 pa nga resolution eh. Ako na po ning balik og pasa karon. May lang mapirmahan na eh. Exercise. Matag early in the morning. And English speaking. Di makaya ang New Year's resolution. Happy New Year, Gov Dodo, Congresswoman Didi, and Vice Gov Margie ni Attorney Gilbert Mayor. Ayan. Happy New Year sa imo hadya, Attorney. Ang ato ang legal officer sa Kapitolyo, si Attorney Gilbert Bobo Mayor. Kaya ay nagkuhan sa iyang New Year's resolution dre si Ked Leo. Ako ang Mike, makakita ko og regular nga trabaho. O na imong New Year's resolution? Pwede no? Pwede man nga New Year's resolution nimo ang mangita gyud trabaho nga regular. Okay? Kaya ni Kate Leo. Karon pa na nimo nga resolution di ay Kate. Dapat sa una pa na regular na tagakaron. Wa pa pirmahin ang resolution na. Greet me diriya sa Mate Riverside, Digos, na sila Raquel, Melmel, Papa Rene. Akong anak nga si Desiree, gikan ni Daisy Dili Reyes. Maayong udto ninyo diha, Days. Si Wilma Puras naglantaw sa tukaro sa Facebook. Happy New Year 2020. Happy New Year po di ay sa Shalongo family. Dahil sa Bingkahan sa 3 de Mayo. Abre ba diha John? Magmingaw diha ron? Abre gapon? Abre diha gapon diha. Ako pagpadulong na ko din sa to si biyahanan. Mingaw kay kalsada. Ang mga tao karon naa sa mga beach resorts, nagpa-relax, nasa playa, Dawis beaches, sa Liling Beach. Yan, naa dito ang mga tao karon nag-relax, nagpabugnaw. Ilahang gi-feel ang bag-ong tuig. Kinibang ang kining huyuhoy sa hanging 2020. Kining kabugnaw sa hangin. Sabi na diha sa Daplins dagat ay kalami sa hangin sa 2020. Thank you Lord. Oo. Inibitong
patong na sa alas 12, mura kag ma-emotional ba nga ay bagong tuig na pud. Mura kag ma-emotional ba kay dili nang hilak ka kay wa gyapon ko'y partner. Nahuman na lang ang 2019, wa pag yun gihapon ko'y uyab. Nakasugakod man. Mag 2020 na lang, wa gihapoy uyab. Siguro ingon ana, no? Siguro ba? Pero kanang emotional ka kay pasalamat ka sa Ginoo nga ay 2020 na po. Naabot yung ko aning tuigan eh. Nalagpasan ko ang 2019, daghang mga pagsuway, daghang mga kalamidad. Nalagpasan na to 2020 na po. Mo gani nga muhangyo nga atong iampo unta kining tuiga mamahimong maayo para kanato. Swerte sa ato. Diba? Samuntaron year of saron ilaga. Year of ilaga ron dyan, no? Year of ilaga. Oh. Ano siya diya? Greet na ko si Jean Lanto. Ano ni? Si Lanterna. Happy debut. I-spend niya Mike ang iyahang birthday sa pagpapicture sa nindot niya Welcome Arch sa Davao del Sur diya sa Sarangani Province. Boundary Sarangani Province. Kanos ang schedules turnover sa ikatulong Welcome Arch Mike? Wala pa ko kahibaw ana kay busy man ta sa holiday season na to. So basin karong bulan no January 2020 ma-turnover na ni Governor Dudo Cagas ng Welcome Arch diha.